Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Avid reader ug listener sad ko ani nga page since born. Charot. Ug nakapadala nako dugay ra, pero wala mahatagi og pagtagad. So I take another chance to send again a confession. Nahuman na ba mo sa sundalo, sa police o sa Coast Guard ug uban pa nga MIU? Pues, di ni napunta sa pinaloki nga barangay police o mas nailahan natong mga tanon. Wadyo ko'y nabasahan nga mga ordinaryo lang ang mga trabaho ilang partners. Puros high-paid man. Nabitaw. MIU man po ning mga tanod nato, no? Naaman po sila uniforms. Maong matawag po nato silang MIU. And for sure, naadyo'y partners diri nga tanod nga nagpakahilom na lang kay nahawngan sa mga professionals. Pues, time na nato ni nga mubuhagay sa tong love stories. Ako'y sugod, kamoy human. Bitaw. Lami man sad mo bagdok ni atong mga tanod. Di ba mga mama? Anyways, ako si Basha. Nabuhi og naginhawa sa Central Visayas. 29 ako karon, pero nakita ni nako ako ang tanod sa 24 pa ko. Og 4 years naming married. Siya si Popoy, ako si Basha. Mga 5 kaliguan na lang jud, ka-level na namo si John Lloyd and Bea. Charot. Ana nga time is bago pa lang ko ni balik sa mong lugar. Kaya nagtrabaho ko sa Manila for 3 years as call center agent. Ug tungod ya gimingaw na ko sa mua, I decided nga muuli na sa ko ang yutang na tawhan ug magnegosyo na lang. Sa pag-uli na ako, syempre galing Manila. Mura kog artista sa mong barangay. Left and right ang mga fans. Syempre napoy mga bashers kay gibalita pa ko sa kong mga barangay nga nadjuntis ko. Diyos ko na lang. Lami pang gabason jud ang mga baba. Mampaguli na ko paggawa sa tricycle. Kibear ang mga libakera nga sa kong pina-hourglass nga body. Og syempre alagang glutatayo ng skin. Og pina-flip sa akong Brazilian hair. Ipakita ang gandang nakakamatay. Charot. Sumato nga nagpatukod ko og mini grocery tapadrapod sa mong balay. Og blockbuster kaayo ako ang mini grocery. Kay kumpleto ko tanan. Napakoy vulcanizing shop. Everything's perfect except sa love life. Kay pilian ko kaayo og lalaki. Gusto na ko og tall, dark, and handsome jud. Nga mala Robin Padilla ang datingan. Not until niabot ni si Popoy, 28. Usa ka negosyante pod og mga prutas. Og sideline niya ang mahimong tanod sa among barangay. Kay dakoon lagi og lawas, murag pang bodybuilder. Gwapo man siya slight og taas, pero maka-high blood kay hanginon kayo. Nasobraan ra pod sa confidence nga mura kag mulupad na sa kapunaw-punawan sa earth. Dayon there was a time nga busy ko kay daghang tao, kay duol raman sa barangay hall akong store, og nag-assemble ang barangay. Daghang nitambay og nipalit. Ug saan na si Popoy kay tanod biya siya, nitambay siya sa akong store. Then mayon si Popoy, "Kumusta madam? Why is snack diha?" Ingon siya while nag-usap-usap pa og chewing gum. Siyang gingnan, "Pili lang kay atong kwintahon." Then mitubag siya nga, "Kanang libre madam. Naraba ko gatambay dari. Free imuhang security." Mitubag ko nga, "Huyo." Mitubag siya, "Imuhang future." WTF kayo diba? Wajud ko ganahi aning Popoy kay grabe makadalag confidence sa kaugalingon. Mao nga walay mo patol nga girl kay grabe kahangin jud. Mao murag musurok akong dugo og makakita ko niya. Ani nga panahon na nanguyab na pod nako ni si Popoy. Pinagi ra pod og text og wala jud nako reply bisag period kay dili lagi nako siya type. Then ligat sa mong barangay kay kusog lagi ko mubunal kay athlete ko sa mong school sa una. Apil ko sa mga players og volleyball sa moang puro.
Diha na pod si Popoy nag-duty sila. Kay tanod ligi, nagbantay sa mga tao. While nag-stretching ko, nagpwesto na pod mi sa court kay magsugod na. Ug nikalit lag singgit si Popoy nga, "My loves, taro nga kay nagtanaw ko." WTF jud kayo. Nauwa ko kaayo kay gipakpakan man mi sa mga tao. Apil sikap. Supportive kaayo ni Popoy. Mao na nga gidungog jud mi ni Popoy sa mong barangay nga love team ko nami. Diha na nagsugod nga ni samot og kahangin si Popoy. Kay nakaingon pud siya nga niangay ko pud niya. Pero bisag patyon pa ko, wala jud ko ni angay niya aning time. Pero diha po'y time nga nagkasinabot jud mi ni Popoy. Og dili jud ni nako makalimtan. Hangtod siguro nga mamatay nako. Gabi ito kay gikan lagi ko na mista sa Pikas lungsod sa akong classmate. Mga 9 PM nako nakauli. Og probinsya lagi, wala kayo yung mga tao sa gawas sa balay. Well, naglakaw ko. Mga hapit nako sa mua. Nakuratan naman noon ko kay kalit lang og tunga si Popoy. Nakatanod uniform sa ako ang likod. Ako siyang giingnan at takihon rapod nimo. Mitubag si Popoy nga ayaw sa atake-atake diha my loves kay magpakasal pata. Dugay man kaniuli, gabi na kayo. Mitubag ko nga, huyo, ayaw pagbuot. Sumoto nga sigig tabi jud si Popoy. Wala na nako tubaye kay kapoy. Kusog kayo og wind speed. Pagabot na mo sa may iskina, nakahunong may kay dihay iro nga kagiron kaayo nga isog og tanaw na mo. Murag irong buhang. Nakadong ko sa likod ni Popoy kay murag mamanghag naman ng iro. O yun si Popoy nga, my loves, ayaw lang lihok kay mo kuha kog bato. Protektahan lagi ka na ako. Pero pag bend ni Popoy kay magkuha unta og bato, ni kalit managdagan ng irong buang padulong namo. Nakapamalikas jud ming duha. Nabiran ako si Popoy kay managan mi. Aha ka jud. Lumba mig panagan ni Popoy. Mo na itanod nga hadlukan pud og iro. Asa naman ang protektahan ka na ako? Ang bringhouse na akong dala na balibago na kog apil sa iro kay aron mohunong. Pero ni samot man hinoon og dagan og gukod ang iro namo. Ako pa'y nag-una og dagan kay nakahunong si Popoy kay nabilin iyang tsinelas. Mong nakakuha siyag bato og gibuno niyang iro haska pong libata kay ang lubi man nooy gibuno. Pos-pos mig dagan kay kusog jud pod ni dagan ng iro. Murag kanon jud mi. Hapit jud may mamatay og dagan para sa kinabuhi namo. Then while gadagan may miingon si Popoy nga, my loves, dagan my loves, till death do us part. Gipamalikasan riyon nako si Popoy. Kami radyon duha ang singgit kay mingaw ang palibot. Pati tiyong gukod og panagan sa kalsada. Wala po'y nilabay nga motor. Wa jud may lungi sa ero og wala may mangambak sa may fish pond nga dagko nga daghang tilapia. Wala naman may pilian kay wa jud may undangi sa ero. Ako ra man unta tong ni ambak kay gikapoy na jud kog dagan. Unya pagkabantay ni Popoy nga ni ambak ko, ni apil pod og ambak nako. Sumoto nga galangoy-langoy may sa lapukon nga tubig. Maayo lagi kay dako kayo og tubig, wa ra may mga bungi sa bato. Igo ra may gitan-aw sa ero nga naa sa karsada. Best experience ever jud. Nanguli mi ni Popoy nga murag mga basa nga mga manok. Basa tanan. Apil akong kwarta og cellphone. Nakadako pa mi og tilapia sa diha sa koang bag. Sumoto, nga katong gigukod mig ero didto nako na-realize kung unsa pud katalawan si Popoy og irong buang. Dakog lawas pero hadlokan og iro. Paatubangalon na siya mga ISIS, ayaw lang ng iro. Kay lagi nangambak mi adto sa fish pond nga daghang tilapia. Nakadako pa mi pero giuli na lang namo kay gamay pa man pod nga tilapia og lami pa padakon. Mao nga basa ming duha nga naglakaw sa kalsada. Wala man untay uwan. Ingon si Popoy, my loves,
Angayan man day kag wetlock. Di jud nako malimtan rong gabi una. Dabag ko nga, saba poy. Dalawan kang dako. Undangi rago na imong my loves, mura kag talatala. Namikilit og ingon si Popoy, nga my loves, nibalik ang irong buang. Sa akong kahadlok lagi nga nibalik ang irong buang, kusog po kay tingog si Popoy, dali ra kay ko nakaratil og dagan. Gikatawan ra kong Popoy nga murag na buang nga nikalit og dagan. Kay nasungot jud ko niya, wala na ako siya wata. Ipasutoy na lang jud ko og dagan sa mua, kay tugnaw na kaayo. Kay blockbuster lagi kaayo akong tindahan, kay guwapa pod ang tindera. Charot. Ana manggitambay ang mga manginginom og mga chismosa. Di jud ka maulahi sa mga nagbabagang balita ug mutambay ka sa akong store. Like, naburos na pod si Kuan. Naay gidalang bais si Kuan. Napreso si Kuan. Nakadaog og swertres si Kuan. Namatay si Kuan. Unya nabanhaw si Kuan. Gilupigan na lang god ang sessions sa mga kagawad sa barangay hall. Kay banha kayo akong tindahan. Unya kay gihimo lagi ming love team ni Popoy. Every time nga magpadong na ganin na si Popoy, layo pa lang, murag nag mga buang ang mga customer na sigig pangansyaw na mo. Ug mosamoton si Popoy kay ganahan pod kayo. Mosamot ang wind speed. Naay mo ingon na, Poy, pagdali kay imuhang my love sige mingaw na. Poy, dali diha kay lami na mo patoyo og lechon. Aning time waajud ko ni angay aning Popoy bisag 0.0001% lang. Kay dihapod ko'y ka-emyo anang time. Charot. In short, dihapoy nanguyab na ako. Nadani jud sila sa akong Brazilian hair. Tagalaing lungsod ra pod. Nakailan ako adtong pagpamista nako nga gigukod mig irong buang ni Popoy. Ipangalan lang nako niya kay Derek. Charot. Nagtrabaho siya sa usa ka hardware. Average lang pod ni si Derek, sakto lang ang height, pero ang naka-attract nako niya isang iyahang attitude niya. Maginoo, pero medyo bastos. Og plus pa iyahang pamotor. Mudyo na akong type na lalaki. Maginoo pero medyo bastos. Charot. Unlike ka Popoy nga mahangin na, bastos pa. Mao nga wala jud ko niya ni angay ani nga time. Dayon na busy day. Charot. Naibisita na si Derek sa akong store kay gihagit lagi nako nga mosuroy sa akong tindahan. Dihay nang giinom sa among tindahan kay Sabado man, ting sweldo. Hapon na po din bisita si Derek pasumangil og pahangin sa iyahang motor. Ako pod nga ni angay lagi ko niya. Pakyut kay ko og gidalitan pa nako og soft drinks og chofon kay. Og gipasulod sa ako ang tindahan. Unya nilabay pod si Popoy, nagdalag sundang. Ambot di sagikan og gitawag na siya sa mga nanggiinom. Poy, dala na makagsundang, dili may mga sukol. Ito bag si Popoy nga, kahibaw man ko, labay ra ko do. Pero regards ko sa akong my loves diha. Dahil tubag sila nga, matay po imong my loves. Ambisan imong sundang daan kay basig mayawaan ka. Ako pod nga naana daligi sa mga tao daring amo, wala na ako tagda, pero naminaw lang ko. Sige tabi si Derek pero akong dungga naminaw sa gawas. Nikalitra nagdool si Popoy o gidungaw mi ni Derek sa tindahan. Og maingon si Popoy nga, ayay, kolera, kinsa na my loves. Mitubag ko nga, ayaw pagbuot, unsa imo? Dan mitubag si Popoy, nakay baligya bairan. Kay bairo nako ning usob akong sundang kay lami man ipanigbas. Tinungutana si Derek nga, naana day kay oyob. Mitubag ko nga wa intawon. Huy, layes ra gud ani Poy ug wa kay paliton. Disturbo ra ka. Dan mitubag si Popoy, pastilan. Hoy pre, lami lagi tong imong motor. Makadot kaning sundang nako adto. Gipamalikas nako si Popoy ug ako siyang gingnan. Layes ra gud diri Poy. Ahak jud kayo
Nga si Derek muramag ng luspad kay gipakita-kita jud ni Popoy iyang sundang nga hait kayo. Tingala na lang ko nga niabot na sa motor si Derek ug nipasutoy og dagan. Bangas kayo. Gibiyaan naman kog kalit, wala pa man gani nagpasalamat sa soft drinks o sa chiffon cake. Si Popoy, hinahinay do, basig sa langit na kamo paingon. Lupad laging kolera may loves. Ug akong giingnan si Popoy nga, kudugayan ikaw joy matikbas na ko poy ba? Ayaw na balik ani akong tindahan ha. Pilingon na raka kayo. Gipangatawan ramesa ng giinom kay mura daw migbana og asawa nga nang giaway. Kana bitawng feeling nga ludon ka nig-ingon nilag basig magkadayon noon mo. Di jud na ako ma-imagine nga si Popoy akong mabana. Manoktok na lang ko sa kahoy ug moingon og buyag. Ako nalay nangayo og pasaylo ni Derek kay tulig bagbag lang jud ni si Popoy. Naay gihambin nga problema, mao'y akong gi-explain ug nisabot ra pod siya. Ug naada pod siya gilakaw adto maong nagdali siya. Sige text na ko si Popoy pero dili jud nako replyan bisag period na lang kay mosamot og makaingon nga niangay jud ko niya. Dayon Sunday to, nakighagad si Derek ka mananaw the Mason. Siyempre, kay na-type lagi na ko siya, sugot dayon ko. Si nanay akong gipabantay sa tindahan kay makig-date sa ang CEO. Charot. Nangaon mi daan ni Derek, iyahata ng libre. Dayon nagtanaw dayon may sine. Wala ko kay balo nga lain day ihantoyo sa sinihan. Dito may sa gamay lang og tao. Ahaka nga si Derek, naghikap-hikap naman ako. Una, kamot pa to. Gunit-gunit sa kamot at dayon ni saka sa kong abaga. Ni Agbay, unya, kolera, nga naabot naman noon sa akong coco melon. Murag gilainan ako pero nakere pa nako kay murag wala lang niya tuyo pa. Dayon, nagsugod na siya kiss nako sa kuang neck. Nyayahang kamot ni kuot naman sa kuang pants. Motong gisagpa na ko siya. Nawala naman ang Maginoo pero medyo bastos. Kay nahimo namang bastos siya. Siya pod kay naklitan kay gisagpa na ko. Kaingon siguro siya makikuan ko niya sa sinihan. Na turn off din ko niya kay walay respeto na ko. Wala pa gani na ko sugta. Lain na may gusto. Mao nga pag uli na ko wala ko sa mood. Kay palpak akong date. Palami ram na gusto atong Derek. Kaya nakalimot yung palit og prutas sa mall. Nihapit ko sa prutasan ni Popoy. Palit og mangga og saging. Naman siya gisaligan nga magbantay. Mao na nga kampanter ako nga nipalit kay wala ko kakita niya. Bisig ko og simuhot sa mangga og tamis pa. Ug sa dihang nay niabot nga bahay. Chicks kayo. Abi ko og mopalit og prutas pero maingon tong bae na. Asa si Popoy doy. Nisaka kong kilay kay himala na ay nangita nga chicks ni Popoy. Wala lang ako pansin na. Ningon po tong nagbantay nga. Nay moabot nga mga prutas ronte. Gikuha pa niya. Then mitubag tong bae. Ingna lang doy nga nihapit ko. Then nilakaw ng bae. Na curious ko og kinsa to. Dili man to taga mo Mong nangutan ako nga. Kinsa to doy? Mitubag siya nga. Wala po kailate. Pero uyab man siguro tong Kuya Popoy te. Mitubag ko nga. Ha? Nayuyab si Popoy? Mitubag siya nga, murag dili ko sigurado te. Pero sige man na sila glakaw. Pag nakaingon ko nga, ahaka ni si Popoy. My loves pa, naaman di ay uyab. Lami ipakaon niya ning iyahang mangga nga pait. Pangyo ka ni Doybe, kaya basig ilaparo ko ni si mong amo. Nisamot og ka bad mood anang adlaw kay lami pang pakugon si Popoy og Derek. Gaparehas raman. Sa akong kapungot, kada na mo palit nga utangan sa kong tindahan, paninglan ako. Kuyaw-kuyawan lagi kay wala ko sa mood. Wala na ko nakig-contact ni Derek kay makagubaog kaugmaon.
Nag-focus na lang ko sa kong negosyong gamay pero makalipay. Kay diha lagi magtambayan sa kong tindahan ang mga walking newspapers na ko nga mga silingan. Dayon dihay isyo nga nadawit jud ko ug naapil ko ka barangay. Ang isyo, wakwak daw sinang Diday. Diya nagsugod sa kong tindahan ng isyo nga wakwak daw sinang Diday. Nagsugod lang sa istorya nga nakitaan sinang Diday nga nigawas o gabiing dako. Diha man to'y buntay sa salingan namo o gidungog sinang Diday nga siya ang wakwak. Nagkanit-kanit na ang balita o wa na kay bawo o kinsa ag nang ingon nga siya ang wakwak. Perteng kasuko ni nang Diday o ikiha daw niya tanang nagsulti nga siya ang wakwak kay pakauwaw sa iyaha o sa iyahang pamilya. Dihay suspect. Pero bisag unsaon og tuwad-tuwad, di jud mo amin nga siya kay nadungog ra daw pod niya. Mao nga gibarangay tanang tambay sa kong tindahan ug apil nako kay ako ang tagiya. Diha si Popoy sa barangay hall kay mo assist ni Kap. Kay perteng suko adjod ni nang Diday nga mura nagmamanghag jud. Moingon si Popoy, apil pud ka ni my loves. Ingon siya pero nakahinumdum ko atong nadiskubre nako nga na siya uyab. Maong ni Ulbo akong kaspa nga nakadungog ni Popoy ingog my loves. Kung ako siyang gingnan na aha ka. Palayo ragod nako kay basig ikaw akong mabanghagan ron. Dan mitubag si Popoy, unsa may sala na ko nimo? Mitubag ko nga bawo nimo. Damingon si Popoy, gidugo ka my loves. Ug sa dihang gibira pabitaw nakong buhok ni Popoy kanang hapit na jud malarot ba. Kami nooy gibadlong ni Kap. While gisital ni Kap ang chismis bahin sa wakwak, kay wa jud mutug-an nga mo'y niingon nga wakwak sinang Diday. Dihapod ko sa likod ug dihapod ni tapad si Popoy. Sigig papansin nako pero wa jud nako tagda. Agbay-agbay na sa kong lingkuranan, nag-ikis na kong kilay kay sige ra magtanaw nako. Nagpasalamat ko kay dihay nanawag. Pagtanaw nako si Derek pa jud. Dili ang tanako tubagon pero gitubag na lang nako aron makagawas ko og makaginawa kong Popoy. Ingon kog hello. Mitubag si Derek og musta? Tubag kog maayo. Mingon si Derek, pwede magkita ta. Nisamot ko alba akong kaspa. Makikita pa human siyang gibuhat. Lain na pod siguro og plano. Sumoto nga gi-off dayon nako. Ako pa iyahang ilaron. Pagbalik na ako kaingon si Popoy og mutapad kog balik niya. Never. Nagpadoon na lang ko ni nang Diday nga nikalma na kay gitambagan ni Kap. Nganong masuko man pud kaayo nga dili man kaha tinuod. Sukad ato dili na jud ko mag-apil-apil og naay istoryahan nga issue diha sa kontindahan kay maapil na pud unya. Bahalag mga bita silang mga baba og nilipat. Usa kahapon, diha ko sa tindahan. Mga 6 PM to nga nakuratan mi. Kay dihay ni buto kaduha. Didto sa layo, murag pusil. Diha na'y mga nanagan nga mga tao. Nahadlo ko basig na ay gi-raid sa mga pulis. Maong dali-dali kog panira kay mahadlok jud kog pinusilay. Daghan man gud poy manuyupay aning among barangay. Nangutana si nanay sa silingan namo ug unsa to. Tubag mo silingan, silang Popoy nang dihay kakontra si Popoy. Nakaingon jud ko nga, ha? Gipusil si Popoy te. Tubag siya nga, bawo lagi og naigo ba si Popoy kay nanagan naman mi, kay nihulbot na magpusil. Ingon akong nanay, Diyos ko, naunsa na ron si Popoy ba siya? Ako kay nakulbaan jud ko aning tayma kung naunsa na si Popoy. Bisag dili og ganahan niya, dili pod ko gustong mamatay siya. Bahalag kusog siya wind speed. Kay diha na po'y laing nilabay gikan ilang Popoy, gipangutana na pod namo. Ug mingon to nga, naigo si Popoy sa bukton te. Bitubag ko nga, ha? Naigo? Aha ka. Buhi paligi si Popoy. Bitubag siya nga, buhi pa man pod te. Nanapoy mga pulis adto. Gakadugo man to si Popoy adto. Nisamot ko gikulbaan sa gakadugo. Mao nga ni apil pud kog dagan padulong ilang Popoy kay makibalita pud ko og naunsa na si Popoy.
Pagabot namo diha nay mga pulis. Unya nagkatag ng mga prutas. Pagkita na kong Popoy, gay gakadugo naman niyang bukton. Napungot ko kay nganong wala pa siya ni adto ospital. Sige pag-interview sa mga tao. Pagtuol na ko niya, gingisihan raman ko. Ingon siya, okay ra ko. Tubag ko nga, puaman ko mangutana. Itubag si Popoy, kay bahuman ko nga anak man jud mapadulong imong pangutana. Ug nangutana ko niya, nganong napusilan man ka? Itubag si Popoy nga, naay nakiglalis og kinsay gwapo na mo. Nadyo'y gihambin nga problema ni si Popoy, hoy klaro ka istorya. Gibunlot na kong buhok aron ma-straight ang una-una, og diha pa nitugan. Og min si Popoy, hubog kayo, gibadlong nako nga mauli na sila. Daghan na mag-istorya ang kolera. Niabot naman sa pagpadakop niya kay gisumbong daw nako iyahang illegal nga swertres. Hinampak nga dako og ako pay ni sumbong, dakpan unta pod nga labaw pod kong tigpatan. Unya nakaingon ko og nahuman nami. Niani ko sa prutasan og hinampak yun nga kolera, nga gibalikan man ko. Dako jud og kapungot nako. Gisikaran pa ako mga prutas, isog kayo. Gadala na di ay og postel ang kolera. Mayo gani kay idol nako si Bruce Lee, nakalihay pod ko og bukton ray na igo. Siya'y alaotron maminghoy na pod sa prisuhan. Motuon ang tako, pero nakahinumdum ko nga naadjud po'y pagkahanginon ni si Popoy. Naadjud siya'y nasulti siguro nga nakapaulbo sa kaspas sa gaposil niya. Pero nito na lang ko aron madali kay dili pod lim ihang kahimtang na napusilan pa. Nakansi pa sa mga prutas nga na-damage. Kay pareho lagi pod ming negosyante, nakarelate pod ko niya maong naluoy jud kong Popoy. Nitabang na lang kog pamunit sa mga prutas nga wala kayo'y damage. Ipanghatag na lang niya ang uban nga damage na kaayo, pero pwede pang kanon. Wala na siya nagpa-ospital kay gasto-gasto ra daw, nya natapsingan raman daw gamay. Giuna na lang niya iha mga prutas, daghan kay nasayang, kay nagkalapok ang uban, kay nagulan pod tugikan. Mura jud og gikuhit akong dughan nga nagtanaw ni Popoy nga sige kuha siya mga prutas sa lapok. Nagdugo pa jud iyang bukton. Pag humanog pang panghipos, kami na lang tong tulo na bilin uban siyang tigbantay. Nagabinhan jud mig panghipos ug panghinlo siyang tindahan. Kay mura giransak og kawatan. Kay gipang patiran jud ang mga butanganan niyang prutas. Gigutom na jud ko maong nikaon na lang ko sa mangga nga na-damage. Then miingon si Popoy nga, palit sa adtog barbecue doy biog kanon. Kay pakanon ni nato ato ang madam, kay gigutom na. Umitubag ko, apili ko. Wala na ipa-cute-cute oy, panihapon na good na. Paglakaw siyang tigbantay kami na lang do. Ahak jud kaayo kay awkward man noon kaayo. Charot. Kumingon si Popoy, sakita sa kong bukton jud oy. Then mitubag ko nga, gamay raman ka na. Daningon siya nga, gamay pero ngol-ngol man. Tanawa sa daw madam. Gitanaw po na ako iyang samad. Gi-flashlightan pa na ako sa akong cellphone. Gibangagan raman niya og tala. Then ako siyang giingnan. Gipa-check on tanan nimo. Adto ospital kay para matambalan. Tihik pod kang dako. Dili mo gasto. Sige og tanaw siyang samad og nikalit raman na siya ingon niya. Kanus-aman ka mako my loves. Ang gibangan niyang tela nga naidugo gipansak pabitaw na ako na siyang baba. Kung yun si Popoy, kolera. Unsan man po'y problema ni mo madam. Then mitubag ko nga, pakanon og tagam na mga baba nga bakakon. Then mitubag si Popoy nga, na makakbaday ko nimo. Tinuod bitaw nga nahigugma ko nimo. Mitubag ko nga, baba ni mo po'y, gabula-la lang. Unsa man dayto ang giingon ni Ondoy nga naa kay babae nga sige kuyo. Mitubag si Popoy, ha? Kinsa man? Mitubag ko nga, ay bawo. Pagabot siyang tigbantay na sabon ni Popoy kay pataka ra daw og ingon nga ig-agaw dito niya. Nagpatabang kay mo abroad nya daghan man gunig connection si Popoy. Gamay na lang makatukod na siya gang, siya'y leader.
Wrong move jud akong nahimo kay nakaingon jud si Popoy nga nagselos ko. Mao nga ni dako jud iyang pagtuo nga ni angay pud ko niya. Pero bisag posilon pa ko, wa jud ko ni angay niya ani nga time. Kay ni dako na liging ulo ni Popoy nga ni angay jud ko niya. Permi na nga magtambay sa akong tindahan. Bisag naa siya'y prutasan nga dapat atiman. Kuwang na lang iyang ibilin ihang prutasan sa akong tindahan. Pero kay pa hard to get lagi ko, og in denial, ang gugma ni Popoy niliko sa lain. Diha po'y bag-o nga nibalhin sa mong lugar, og atbang jud sa tindahan ni Popoy. O jud nakaipsot sa mga walking newspapers namong mga silingan, mo nang mo'y hot topic sa akong tindahan. Dayon ang ilahang giistoryahan kay, nurse manday ng anak anang bag-ong balhin ba? Bantog rang pution. Dalaga pa na. Dalaga daw na. Pilian po siguro. Mo nang wala na minyo. Nurse good. Daghan rabang ulitawod dinhing ato. Labi na kay atbang pa jud ni Popoy. Swerte kay si Popoy og maoy maminyuan. Ako nga naminaw ra kay affected kayo. Asa naman na mo ang love team? Nawala na ba kay na ay bago? Nawala na daw, mga balimbing kayo. Kaingon pud kog loyal ni si Popoy sa pagpanguyab nako. Tingala na lang ko kay dili na nako makitaan sa akong tindahan. Sumoto, nga nabalitaan na lang nako nga uyab na si Popoy ug kadtong nurse nga tawgon lang natog Ellen. Inaha kay pagagabian na nagila ko eh. Sakita kaayo nga ang pagbasol nako dili masukod. Nasakitan jud ko kay kaingon kog loyal ni si Popoy nako. Pero naalay ni abot nga bag-o, nawingig day ng liog ug nilingi na sa lain. Giyawa-yawa jud nako si Popoy sa kong nahuna, way batasang pagkatao. Ni grabe pa jud kay mooy kanunay topic sa kong tindahan. Ingon sila nga kadako sa ngisi ni Popoy kay nakauyab og nurse. Halagi, hinatod pa sa ospital. Kuyawang Popoy ay nakadagit og nurse. Di ba nung uyab ni mo si Popoy ba siya? Mitubag ko nga, waoy, binuang ratong amo. Imagine akong gibatian na nga time. Murag gituok akong heart. Ang gisulti nako kay layo ra kaayo sa kong true feelings. Kailakon ko pero ikatawa lang nako aron dili mo dayon. Inahak nga Popoy lamigantahan og ikaw palay sa lawahan. Bakit ako'y pinaasa? Inibig pa kita ng lubusan at ako ayong iniwan. Gidawat na lang jud nako nga inahak jud si Popoy. Wa jud ko nagpakita niya. Og mangumpara ko dili jud ko molabay siyang prutasan og wala na jud ko mopalit niyang mga prutas kay mga pait. Wa pagani nako matilaw. Pero kay gamay ra ligi ang kalibutan, nagkita jud ming Popoy. Wa jud nako gipahalata nga nasakitan ko siyang gihimo nako. Gipanindigan na lang nako nga maghunahuna siya wala lang jud ko nagkagusto niya. Diya may ikap sa mga tanod kanang manghinlo ang mga official sa barangay sa mga dalan kay hapit ng fiesta. Unya, diha sila ng snack sa kontindahan. Si Popoy may nagkuha sa soft drinks. Nautan ko niya, musta man Poy? Bitubag si Popoy, nga okay kayo. Musta pod ka madam? Tubag ko nga, aus. Okay pa sa alright. Normal ra nga convo pero kung kamot lami jud ibira sa buhok ni Popoy aron maupaw. Kay wala na jud ang my loves sa inaha. Grabe pa jud kay busy kay siya siyang cellphone. Text na siguro siyang laing my loves. Lami jud bunon og ko. Relate ko sa linya ni Bea nga sana ako na lang. Sana ako na lang ulit. Usa ka buwan jud kong nag-antos sa gihimong Popoy. Ang tanan kay nabati na ako. Selos, insecure, kalagot, lami ipatay, sakit sa heart.
Tanan na lang heart problems na bati na ko. Sulod pod sa usa ka buwan, wa jud ko nagpautang. Damay mga silingan. Aron maka-move on akong popoy. Nangita ko ako. Nangita ako pang Gerald Anderson nga datingan. Pero wa pa siguro matawo kay wa man jud ko makakita. Until nabalitaan na lang nako nga nagbuwag si Popoy ug Ellen. Pang 1 month ra ang nurse ni Popoy. Usara akong nasulti. Grabe. Hot issue na pod sa mong barangay ang pagbuwag nilang Popoy ug Ellen. Lupig pang showbiz. Di jud ko maulahi kay ana man sa kontindahan ng ilahang meeting place. For some reason, nalipay ko nga nagbuwag sila. Charot. Napalid siguro si Ellen sa wind speed ni Popoy. Kaya nagbuwag na sila, dili na pait ang tanaw na ko sa prutas. Nya maunang nagbalik na kog palit. Pagtanaw na ko si Popoy ang gabantay. Gakap nga pinabali og nag-jersey. Inahak kaayo nga gigwapuhan naman ko niya. Nanamin pud ko una og unsay dagway na ako. Basig na ako'y muta. Anya, dool din ni Popoy, pina-flip ang hair. Ipakita ang gandang nakakamatay. Charot. Nangutana ko nga, pilay kilo sa mangga gwapo. Tabag si Popoy, ayay, long time no see. Libre na lang ni madam. Tabag ko nga, sure ba? Tabag si Popoy, sure kayo. Pero na ako'y promo ron madam. Di ka mo avail? Itubag ko nga, kuyawa. Napadi ay pa-promo ani. Tabag si Popoy nga, buy one take me. Ahakan siya. Unsa gani reason nga nung niangay ko aning Popoy? I don't know. Sumoto. Makapangahawid pud ta sa hangin ni Popoy. Mong daghang kontra og mapungot niya. Pero tungod sa iyang kahangin, imbis mulupad ko palayo niya. Nilupad manoon ko padol niya. Sure. In short, nadagit ko sa kahangin ni Popoy. Pagkahuman sa breakup ni Ellen og Popoy, tungod lang kay wa daw ganahi ang ginikanan ni Ellen kay Popoy. Kay gusto nila professional po'y mabana ni Ellen. Ug kani pod laging batasan ni Popoy og wa ka masuweto, mapalid jud ka. Pang telesarya lang ang peg. Gikaminusan ang protasan ni Popoy nga 5K per day. Bulok siya. Na broken into pieces ang heart ni Popoy. Ngano laging sa lawahan kayo. Gigabaan ng kolera. Kaya mo lagi naka-promo lagig buy one take. Papadyo siya kay balo nga naghuwat ra ko nga balikan niya. Charot. Gihagit pabitaw na kog inom si Popoy, 1-on-1 me. Libre na ko tanan kay motuod jud ko anang og hubog motog ana sa tinuod. Sinanay akong ibabantay sa tindahan kay mag 1-on-1 og tagay ming Popoy. Siya kay heartbroken tungod ni Ellen. Niya ako, heartbroken tungod niya. Namili pag long neck daw iya. Ako beer kay dali kay kumadutlan. Tag sa ming duha. Sunod-sunod ang tagay ni Popoy. Kolerang dako. Dalian niya nahubog. Namikot ng mata. Lipong-lipong na pud ko pero sakto pa ako ang paminsar. Ayun, si Popoy, nga madam. Sakit man ning mahigog matag tinod anay. Tubag ko nga, sakit jud. Ayun, si Popoy, ako madam, walay na human. High school ra ko taman pero kung utok, labaw pa sa nakamasteran. O ako magkinahanglan ng kurso-kurso, madam. Importante na ako kay number 1, utok. Sunod, kamot, tiil, baba. O labaw na ako'y plano. Plano, madam ba? Plano sa kinabuhi. O ako'y diploma pero daghan yung plano, madam. Ang plano, madam, diskartihan og dinagko ang plano. Mahimo og piano. Dahil perten niyang katawa. Tulibagbag ni Jud si Popoy. Bisag unsa na nagyaw-yaw. Wan ako nag-inom, siya ra akong gipasagdahan kay basig naa siya'y sikretong tinaguan. Ako siyang gipangutana, nganong gabuwag man mong Ellen?
Tubag si Popoy, kolera. Buing pasta ng buing. Gibangaan sila sa kumprutasan. Kaya nako silang plitihan bisag mulupad pa silag Iceland. Back and forth, madam. Niya si Alin, kaingon ko, depensahan ko. Kolera. Mayo laman ni kaon og mga manggan ako, madam. Binuang kayo. Pero bahala silang kinabuhi. Mga matay raputang tanan. Way mo gamot aning kalibutan na, madam. Way mo gamot. Daghan na jog niinom si Popoy. Gilugan pa ko sa kumbir. Dako ra ba kay tingog abot pikas paryo. Kay hubog na lagi si Popoy, gipangutan na bitaw na ako na. Nganong wa man kuno kamo padayog panguyab na ako. Mitubag si Popoy nga, ikaw, madam. Ako na lang ni surrender, madam. Kay ludon man kaha ka magtanaw na ako. Paita po ng ludon. Muraday kog tae, madam. Pasiloa jud ko kay nabugahan jud ako si Popoy og beer nga akong giinom kay nikalit ko katawa. Ngin si Popoy, kolera. Nag-uwan na jud, madam. Og papilion ko, madam. Og ikaw ba o si Allen? Ikaw pilion ako, madam. Pangutanag nga, no? Pangutanagan ni nga, no? Tubag ko nga, nga naman daw. Tubag si Popoy nga, parihot ang pakno. Og ako siyang giingnan, nga ahak ka po'y. Ikaw ra siguro. Mga alas 10 na mi sa gabi na human ni Popoy, kay sige pag storytelling siyang mga kaagi. Bisag lugos na mo buka ang mata. Kay hubog na lagi, nagkaumod-umod na si Popoy sa yuta. Labaw pa kung murag naglinog ng kalibutan. Pasagdan raon ta nako si Popoy mouli nga gasuray-suray. Yung si Popoy, asa ganitong agianan nato, madam. Basig mo padong kog langit aning istayla. Mong gyubanan na lang ako sa karsada bisag na ay mulabay nga motor. Si Popoy di na jud makatarong og barog. Mapalid naman. Timing po dihay nilabay nga motor nga mulabay sila ha, gipasakay na lang nako siya. Naglisod pamig pasakay niya kay di naman ka maomuti ka. Si Popoy, kolera. Asa naman gibutang ragod og elevator imong motor do. Aron igo rata mo tindo. Pagmingon ko, palihog ra kog hagbong ana silahang gate kuya. Sagdirag mo kamang pasad. Nanautan ang driver nga, nganong nagubog-hubog man eh. Tubag ko nga, gibuwagan na. Ahak ni si Popoy nagkalisod god ang drive kay lihukan man kayo. Sige gunong-hunong. Ambot lang og giunsa to nila pag-uli. Sukad ato magtambayan na pod si Popoy sa kong tindahan. Labaw pong balimbing ni si Popoy kay wa na iyang nurse. Dari na pod nako. Pero niangay pod ko. Kay like na nako si Popoy. Charot. Gopuhan naman kong Popoy magtanaw. Magpangita nako ang mata. Na-close na pod may kayo ni Popoy. Ug mangumpra ko, siya dayon umukuha na ako. Kay naa naman siya multi-cab nga bago. Big time na si Popoy. Di na basta-basta. Then one time, gi-invite pa ko niya kay moduwa daw siya basketball sa laing barangay. Go dayon ko. Mao na ni ang one more chance ni Popoy og Basya. Chara. Kauban ako si Undoy nga tigbantay ni Popoy siyang prutasan. Kay tihik lagi ni si Popoy nang gilakaw raming tulo kay wa niya dada iyahang multicab. Dollar man pod ang court sa pikas sa barangay. Inahakang gigapuhan man kong Popoy sa iyahang basketball uniform. Angayan pa siya kontra sa iyahang tanod uniform. Pag-abot na mo, feeling MVP ang kolera kay daghan magkaila. Modagan ni ka-mayor kadaog ni si Popoy kay mukusog manggod ang hangin og moabot na. Kay si Undoy ni adtuman siyang mga barkada. Ako ni nabilin sa may lingkuranan nga puros mga lalaki. Gamay ra jud ko'y nakita nga babae nga ning tanaw. Mao nga nataparan jud ko og lalaki ug ako kaila. Mingon siya, "Pwede mo tapad Mika?" Tubag ko nga, "Pwede ra." "Taga-asa day kami ga?" Tubag ko nga, "Kauban ming Popoy."
Silingan mo? Tubag ko nga, dili man, pero taga didto ko. Uyab mong Popoy? Mitubag ko nga, dili pod. Suod lang jud me. Kay friendly lagi ko kaayo. Gitubag-tubag na lang nako ang laki nga nitapad nako. Taghan magpangutana. Bisag nagsugod ng duwa, sige gihapon mig istorya. Nabalik lang ko sa duwa kay daghan namang naningyot. Kusog pod man duwa among team kay mga tag-as pod. Kusog pamanagan pero wa jud papildi ang pikas team kay kusog pod mo shoot. Tinagas lagi silang Popoy pero mga bala pod kaayo mga shoot. Permi sablay. Pag time out sa second quarter ni Dol si Popoy na ako. Singot na kayo. Unya nitapad na ako sa pikas. Poy, musta? Itubag si Popoy. Do, ginhawa pa do. Wa ko siyang giingnan, gitambakan man ligi mo. Itubag si Popoy. Kolera nga ring nilaan eh. Musibog man. Tubag ko nga, di lang jud kakashoot. Nya kalitlag dool ni si Popoy nako og ni Honghong. Ayaw pa dol ana kay lain na. Nangutaan ako kung say lain. Tubag si Popoy, basta balhin ta adto nilang undoy. Nahadlok pud ko sa giingon ni Popoy, mura bitaw laig pamati nako sa kong kaistorya. Murag hay. Nakahit-hit siguro to. Sa mo tong gidala ko ni Popoy adto nilang undoy. Puros man mga batanon pa. Og naapoy mga bahay. Nahadlok ko sa kaistorya nako nga sige na magtan-aw na ako. Inahak, kaulion na kao kaayo. Wala noon ko concentrate sa duwa. Pero ang ending, pildi jud silang Popoy. Kay nabantayan na kong karashot sa pikas, mo shoot man jud. Ilang Popoy nga nag-shot inahak mo bounce raman sa ring. Pang PBA ang mga forma pero mo shoot na pang elementary pa man di ay. Pagkuman sa duwa, kaulion na jud ko kaayo. Ikatong laki nga nipaduol naman sa ako ang pwesto. Nangita kong Popoy sige pagtingsi adto ilahang mga kontra. Si Undoy pod ni sakay naman sa iyahang silingan. Mingon tong laki, nga miga, ihatod lang ka na ako. Mitubag ko nga, salamat kuya, naa naman si Popoy. Mingon tong laki, nga pwede mag-ako'y mahatod nimo. Nagpasalamat na lang jud ko kay nakabantay si Popoy nako. Giduol ko, then gi-confirm jud nga nakahit kitawana. Di na magpondo ang mata. Mingon si Popoy, ayaw ni Do, ako rehatod ani. Mingon to ang lalaki nga, sige, sunod na lang miga. Then mitubag si Popoy nga, wanay sunod Do, itogra na, basignig mata ni mo Do, langit na. Then miingon ko nga, inahakman ka, matripingan ganita ani maglakaw para bata. Then mitubag si Popoy nga, don't worry madam, kusog bitaw ta managan. Ahaka eh. Sumoto nang uli nami. Kami radyon duha ang nanglakaw kay naay mga motor iyang mga kauban. Musakay ta ko pero di man pud musakay si Popoy. So giubanan na lang pud nako. Nagpa-sounds pang inahak siyang cellphone while galakaw me. Murag high school ang pe. Si Popoy, kolera jud tong mga kontra namo, mga tikasan. Tubag ko nga, unsay tikasan? Mga bala jud mong dagko. Imang si Popoy, kasyat pud ko madam oy. Mga 10 siguro to. Unsay giistoryahan day ninyo ganina? Mitubag ko nga, bisag unsa raman to. Tubag si Popoy, adik to kayo. Wani mo tan-awa ang mata nga mura na tog kalabira. Tubag ko nga, malay bapod na ako. Peningon siya nga, pero wa na jud ko'y chance makashot ni mo madam. Nikuha bito kog bato o gibuno niya, dagan-dagan lagi si Popoy. Pero ni untol pod akong heart. Tuwa siya sa layo, then isinggit ko nga, Poy, naapod ko'y promo. Tubag si Popoy, unsa man na madam? Tubag ko nga, come here, kiss me. Nakasyagi to si Popoy ug nakaingon, nga makapangurog og tuhod madam. Ug ako siyang giingnan, nga ma-expire ng promo Poy in 5, 4. Tubag si Popoy, ha? Tinood na. 3.
2, 1, 1/2. Og nakapangjawa na lang yun si Popoy. Nagdagan-dagan si Popoy pagbalik na. Pag-abot niya, ako na inibira siyang jersey og nikiss niya. Kidiha may nagpado nga motor, gikuyon pabitaw na ako si Popoy sa may purok ngangit niya. Yan si Popoy, kolera. Paakan taghas ani my loves. Wait sa kay chikon sa nato, basig kalit ratang tuhakon ani. Gi-check jud niya og naabay has sa palibot. Gi-flashlightan siyang cellphone. Kami si Popoy, okay na my loves. Continue na ta. Mura dyan mga high school nga nagtago-tago og date. O yun si Popoy, kalami sa kong gabi, bisag pilde, daw gihapon. Kanya my loves, uyab na ta. Ito bago nga. Dili poy, igsuo na ta. Yan si Popoy, kolera. Waman ko'y igsuon nga putot. Haka jud, lami jud bangagan og hollow blocks ni si Popoy. Lami na kayo ang moment, unya ingnon ratag putot. Nalarot lagi na akong buhok niya. Bahalag putot, basta cute. Charot. Nahimo jud nga kami ni Popoy og wa jud makaipsot sa mga walking newspapers namo nga mga silingan. Dali ra kay ni kanap ang balita nga di na ko matingalag sunod balita kay bros na ko. Proud pud kay si Popoy. Permi na mo anha sa akong tindahan og magdalag mga prutas. Tamis kayahang mga mangga kay libre na gikan pa sa kuang my loves. Dili na magbantay sa iyang prutasan. Ana na permi magbantay sa akong tindahan. Siya pa'y maningil sa mga utangan, dala-dala sa akong listahan. Mayon si Popoy, nga kolera. Kanus aman ka mo bayad aning utang ni mo ng lokring. Niagi pa maning dekada. Cash pa jud. Tubagpod siya na, ay, nagsabot naming basya anapoy. Tubag si Popoy, pag okay ni my loves, sa kuha dili na mahimo. Di ko ganahan anang utang lipay, bayad dugay. Dapat bayad lipay, utang dugay. Bedaw be, butangan ni natog deadline kung kanus aka mo bayad. Nangapuhag laging mga walking newspapers sa kong tindahan kay puros man utangan. Bisag usahay lami laparoho ni si Popoy tungod siyang baba. Pero, kuyaw pod siya mo pangga. Charot. Protektado ta kanunay og sweet pa siyahang mga prutas. Unya og naay manggichismis sa akong tindahan, mo andar jud na iyahang pagkatanon. Mingon si Popoy nga, unsa may makuha na inyohang chismis. Ug kanang gichismis ninyo gitanom pa ninyo og saging, unya og mamunga ibaligya ninyo nako. Naa pa mo'y madaw-daw nga kwarta. Fake news na pod. Sa fake news ra ba namatay si Jesus? Ug wa mo kahibalo, sige ra ba magsimba? Bawal ra ba sa langit ang fake news? Kinaanad na liging mga silingan na mo sa baba ni Popoy, di ra pod mga suko. Ug wa si Popoy sa konindahan, complete attendance na pod ang mga walking newspapers group. Then kitong birthday ni Popoy, sa buntag sila ang celebration, kay nagpakaon man siya sa mga barangay officials. Naglitsyon si Mayor, kuyaw kayo. Pero pagkahapon, padong na mo gabi, nanakami sa bukid ni Popoy. Kami randuha. Date pod may amo. Gibiyaan niyang mga bisita nga nang giinom sila. Na may bukid-bukid ning amo nga makita ang dagat. Nagdala pod may pagkaon. Wala may magdalag tagay kay basig mga ligid namin uli kay bakilid kayo. Pa-sounds dayon og romantic music. Charot. Yan si Popoy, kita kaadtong star my loves. Tubag ko nga kay nga naman, imuhang kabuton. Tubag si Popoy, di ba? Nangutanar ako basig ako ray kakita. Nadyo ni gihambi ni si Popoy nga problema ba? Bitaw. Ako siyang gingnan, sa birthday wish ni Popoy. Tubag si Popoy, na naman sa ko ang tapad ako ang wish. Natulak pabitaw na ako na si Popoy hapit maligid lagi. Ngayon si Popoy, kolera.
Kakamatyon man tani mo my loves. Dali be, ako kang gapuson sa akong mga bukton. Come here my loves. Aha ka, nagbakhag man ang inaha. Pero carry bells ra, kay ganahan man pud ko. O yun si Popoy, oh, my loves, my darling, I've hungered for your touch a long lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Bisag walay lamig tiyong si Popoy og pangkinaraan kaayo nga kanta. Carry ra kay with feelings man. Sway paming duha while nagkanta siya. Charot siya. Og ingon si Popoy nga ikaw na pod kanta my loves. You're still the one I run to. The one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love. The only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. I'm so glad we made it. Look how far we've come, my baby. Happy birthday, boy. That was the best night for me ever. Nag-wish yun na ako nga dili na unta mo dagan ng oras para namong Popoy. Sa moto, niabot sa mi og 1 year hangtod sa naanay na hitabo namo og na juntish jud ko. Mo ang gapakasal mi ni Popoy atong 2018. Duha ka lechon nga dagko ang gitampa ni Popoy. Wa magpaalanganin kay mga bisita kay unlimited man jud. Ang usa nga giimbitar namo kahibaw na mi nga mangbitar pod og 5 ka po. Sa among balay ang venue, murag nagpakaon si mayor kay daghan jong tao. Nakurat na lamang ko kung maigo bang pagkaon. Ug akong ginan si Popoy, nga poy, maigo ba nang daghanan naman kaayong bisita nimo? Ug si Popoy, nga maigo lagi na my loves. Ayaw ka balakaw. Di jud maigo, naidagang saging nako, lungagon to nato. Pero kuloy lang jud sa Dios, naigo raman pod ang among handa. Nakuyawan jud ko kay wa na may kahumanan ang nangabot nga bisita. Daghan magong kaila si Popoy, maong pagkabalita nga kaslo na siya, apil mga pikas sa barangay ni Dayo jud kay makikaon. Pag 2019 nanganak ko sa junior ni Popoy, pait ba jud kaayo kay dugay ko nagbati. Nalarot na tanang buhok ni Popoy, sige na kog bunlot sa kasakit. Sige kog syagit, nga Kapoy, bahala ka. Dili na jud ko mga anak. Tumingin si Popoy, karon ra na my loves. Pagsunod okay na. Dugay ko nagbati, murag usang adlaw na siguro. Pagabot sa hospital, sisaryan ko kay naglisod jud ko panganak. Kay di pod ko kamao muotong. Nakalibang na lang ang bata sa sulod. Di jud lalim mga anak sa tinuod lang. Murag kita na jud ko sa portahan sa langit. Inahak pa jud nga gusto unta akong naa si Popoy sa kong kilid aron malarot na kong buhok. Dili man pasudlon ang bana. But nakasurvive ra jud ko og nakaanak mi ni Popoy og lalaki. Si Momoy. Nanay branch ang prutasan ni Popoy kay gibutangan pod niya akong tindahan sa iyang mga prutas. Ga-merging pod may sa mga business. Charot. Sideline gihapon ni Popoy ang pagkatanod hangtod karon kay parehas daw silag tinay ni ka. Ug sayang daw ang 2,000 kada buwan pang gasolina na daw. Nakatukod na pud mi og among kaugalingon nga balay. Ug padayon gihapon sa paghinig ug maay hangtod karon. Kauban sa among Momoy. Charot. Thank you sa pagdagad sa akong confession mga admins ug mga listeners. Ug salamat sa inyong tanan. Ladies and boys, dong ang tag-ingon. Sana all.